Kaluyan unta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ng kasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. Diyos na tunay magagahom sa tanan nimong ipahandom kanamo ubos sa usa ka pagsaulog ang mga dalaygong buhat sa tanan mong mga santos. Naghangyo kami nga imong ihatag kanamo ang imong naghinapin nga kaluoy o pasaylo tungod sa pangaman ining daghang mga santos. Kini among ipangayo pinagi sa mga Kristo imong anak nga buhiyog hariban kanimong sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahanturan.